Pagbasa sa sulat sa santos nga ebanghelyo Mateo 8. Giayo ni Hesus ang usa ka sanlahon. Milugsong si Hesus gikan sa bungtod ug misunod kaniya ang bagang panon sa katawhan. Unya miduol kaniya ang usa ka sanlahon ug miluhod sa iyang atubangan nga nag-ingon, "Sir, kung gusto nimo makahimo ka paghinlo kanako." Gihikap siya ni Hesus og giingnan, "Gusto ko mamaayo ka." Ug diha naayo siya. Unya miingon si Hesus kaniya, "Pamati, ayaw kinig isaba kang bisan kinsa, adtua hinuon dayon ang pari ug ipakita ang imong kaugalingon kaniya." Unya paghalad sumala sa gisugo ni Moises aron pagmatuod nga naayo ka na.